Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, o mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, inhi sayuta maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug giling mo kami, itugyan sa pagsulay, hinuluan, luwasan kami, luwasan kami sa dautan. Magayo kami kanimo, Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian,